Sister, wala na kita kwarta ani ay. Kay sunod-sunod ang lockdown sa atong lugar. Lagi sister, ayaw na 150 niya gabi eh. Tumugid sister. Uy sister, nakoy alam para makakwarta ta. Asa man na sister, uy? Hali sister ba duol? Asa man na, uy? Uy sister, manulis ta. Para natin pang 150 uning gabi. Sige sister, dugay na ko wala ka 150. Ganito sister oh. Kinyiog. Sige sister. Kwarta kita ni sis ba, dugay na ba ko wala ka 150 ay. Panahon na ginisis nga makakwarta gid tag 1.5. Pre, bro magngiob ning lugar pre. Ngiob ning dapita ba pero mo ni shortcutanan padulong sa tong pare. Pero ngiob ang agyanan pre, hadlok agian pre. Hadlok ka pre, nga maagis ang iog nga dalan. Ay hadlok pre, ako'y siga sa mong barangay. Nansipaon ra ko ng bugoy-bugoy ra. Katubaan mo pre ba? Kulba din ko pre, basta ako. Ay, kung na pre, way problema pre. May problema. Ta, Diretso ta. dito. Sige. Hala sis, naniging mo agi nga doa oh. Makakwarta na kita ni ba? Sis, mapalalaki to sis ha, kaya nita melan sis. Kakwarta na taan ni. Inita bro, lakturanan mo din hibay. Hoy! Tulis na! Relax lang mga pare. Mga pare, wa mo kabalo kung kinsa akong kuyog. Kani akong kauban mo ni pinakagay sa lang barangay. Din karon manulis mo. Pagsipaon nagito lang mga bugoy-bugoy dito sa ilang dapit. Dito sa ilang lugar. Di ba pre? Pre? Hey, pulis ako, nako nalimtan sa balay. Run. Pre, ay kabiyahe pre. Pre. Relax lang pre. Nabilin mo gud akong pitaka god pre. Sabot-sabuton lang nato ni pre. Uy sister! Sabut-sabuton yun! Ako una ha? Ako na sister. Ako lagi! Ako lagi ba? Ako lagi na sister! Uy! Ano ka sister nga? Ako lagi na sister! Gwapo kito! Patay. Mga 150 man na sila. Wala sila kabantay. Yakan ko. Run. Uy bis! Ako lagi na bis ba? Gwapo ko ito bis. Uy! Uy gwapo! Ulat! Uy, gwapo ulit. Babalik dito ka kwarta na. Gani! Manaragi ng video. Guys, mo na bagong recruit na mo sa Trip Vines TV. Oh, Okay. Dudong Karyaga! Bisag matingala mo nga naibago kay among makauban, busy pa kayo. Oh, busy Diba? pa siya Busy, sa busy pan. sila. Natawa lang akong pangbabayot guys, kay gwapa kay ko guys. Kuan din si Dodong Karyaga. Oh. Og salamat sa subscriber na mo og sa mga viewers. Oh, salamat Guys, guys! salamat sa suporta. Oh, salamat sa pag-support sa mong Salamat. channel guys. I hope man na ma-enjoy mo sa mga video nga gipanghimo na mo guys. Oh, Di na salamat. nakakitaman guys. Bye! And please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated. Sa susunod naming video and thank you. Muro magngiob ning lugar pre. Ngiob din. Mingaw ka sa tanan. Okay, okay. 1, 2, 3, go! Uy sister! Tanagin na agi sis. Uy. Relax lang ba pare? Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka. Sana all hitsuraan.